Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So, welcome sa itong pinakabagong Adobe Photoshop tutorial series for complete beginners. So, karon mo ni ang introduction sa ito ang tutorial. So, karon ipa-ila-ila na ko sa inyo ang interface sa ito ang Photoshop about panel, then visibility, then layers, opacity, and deleting layers, how to duplicate, and how to move objects and Adobe Photoshop. Then i-explain din ako sa inyo ang menu bar sa tong Photoshop ug unsaon pag-save, unsaon pag import, then ug unsaon pag open og another document. So kana tanan at ang na ninyo. So right after this intro. And guys, don't forget to like, share, and follow for more easy Photoshop tutorials. So una na ta sa Photoshop guys. So ang pinakauna nako nga i-explain sa inyo is about interface aning Adobe Photoshop. So, explain ako sa inyo ni hinay-hinay para masabtan ninyo og unsay gamit jud ani nga mga tools or panel ba diha or unsa pa. So, karon magsugod ta diri sa tuang left side. So, diri makita ni sa tong Adobe Photoshop is naa diri mga tools. So, mo ni siya ginatawag nga toolbar. So, pwede po nato ni siya i-drag ay kuhaon diri siyang position. So like inani kita ninyo kaning sa 'di ba na arrow padulong sa right side. So i-hold na to ng ubos, then i-drag na to sa tunga. So pwede ni siya matanggal-tanggal, pwede ninyo ibalhin diri sa kilid o gusto ninyo. So kamo na bahala. So ang tawag ani niya is mao ni siya ang toolbar. So tanan ang sulod diri sa toolbar is na diri tanang tools nga gamitonon kaayo sa paghimo natog mga design or add og mga effects or unsa ba na mag cut og background. So naa diri tanan. So diri sa ang ato ang toolbar, so naa diri move tool, rectangular tool, so daghan pa. So kani tanan i-explain nako ni sa inyo hatanan og unsay gamit ani nga mga tools. So sa sunod tutorial na nang ko i-explain sa inyo hatanan. So so mo na siya ang toolbar. Then diri sa taas, wait lang ibalik sa naka. So diri sa taas na may makita nga file, edit, image, layer type kana dira nga palinya. So mo na siya ginatawag nga menu bar. So diri daghan kani siya gamit diri. So kaning file is mo ni pinaka-importante sa tanan. So ining kaning file ini-click nimo diri daghan mo gawas nga mga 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 names. So naay renew, open, browse and bridge, open as. So diri ta maka-import og image or maka-export. So mo jud ni pinaka-importante sa tanan. So diri po ta maghimo og new document. So diri sa file nyo. So sa pagkakaron i-explain sa nako sa inyo og unsay pinaka-importante nga gamit kaayo sa to ang Adobe Photoshop. So click ako ning file. So mag-create mo og new document. So click na ninyo yung file, then new. Pwede pod control N sa inyong keyboard. So click na ko ning file, then new. So automatic mo gawas ni si document panel. So sunod pohon tutorial. So itudlo na ko sa inyo about unsay mga explanation ani kaning usa ning width, usa ning pixel, orientation tanan-tanan. So paabutan lang ninyo ang next tutorial. So close na ko ni. So human sa ubos sa file is na ang open. So ang shortcut key is Control O. So Control O is pasabot open. So file, then click ninyo ning open. So pasabot pwede daw mo maka-import og image ug unsa nga image, PSD ba or all format. Basta open ang inyong i-click. So ug gusto niyo image lang, so click niyo ning file, then place embedded kani. So ang pasabot niya mag-import daw kag image nga diri sa imong document lang diri sa imong document lang mapunta. So like for example, og mag-open man gud ka diri sa ka open, then for example kining DepEd 3. So ako ning i-open, automatic mag-create siya another tab. So mo ni siya nga image. So wala siya diri nabutang sa tuang gihimo nga document. Diba? Diri sa tuang document tab, no automatic siya create og iyahang document. Kay ngano kay diretso man tag open. So unsaon pag open sa image nga diretso lang sa tuang current
document. So click niyo ning file, then place embedded, then DepEd 3. Automatic dili siya mag-open og another tab. So dili lang siya diretso sa tuang current document. So sabtan niyo guys. So balikan na ninyo og wala mo kasabot. So usab file, then place embedded, then boom, drag na. So delete na ko. Susunod diri is na ay export. So diri og save as. So pinaka-importante lang diri sa ato ang menu bar is kini lang yung file kaning save as. So diri mo gud mo mag-save sa file. Na siya mga shortcut pero kasagaran nyo diri gina-save gyud pamaagi sa pag-save. So for example gusto niyo ning i-save nga document inyong gihimo. So click niyo ning file sa taas, file, then save as, or shift control S shortcut key sa keyboard. So usab file, then save as. So diri papilion mo og unsay og asa ninyo ibutang inyohang asa ninyo ibutang ang inyohang ang inyohang gusto i-save nga document. So kamo browse lang niya dire, automatic man siya mo gawas nga tab o mag-file save as ka. So diri sa ato ang pag-saving, choose na mo og folder ninyo ug asa ninyo gusto ibutang ang inyohang document. So diri sa file, so file name, aning file name na to katong gi-file name na to sa sa to ang document. So then diri mo ni siya sa ubos sa file name, diri mo ni siya ang save as type. So pasabot ani save as type, usa nga type nga format ang imuhang gustong i-save say kay kini daghan man ni siya klase-klase man og format. Pwede siya i-JPEG, PNG, PSD, or etc. unsa pa man diha. So depende kung sa inyong gusto. So if PSD is kining whole document yun inyong i-save. So kining nga document yun editable siya. So try na to. So Bisayang editor. So gibutan na ko siya sa folder nga Bisayang editor, then i-save na ko diri ang PSD na ko na kini. Ang pasabot sa PSD is Photoshop document. So save, then file, open. I-open na to atong gi-save. So i-locate lang na to siya. So kini mo na siya sa Bisayang editor. Double click. So automatic wala siya naghimo og new tab kay kay mo naka-open naman siya daan. So di na siya ma-open. So sunod gusto nimo na siya i-save as JPEG or PNG. So same process lang gyapon. So file, then save as. Then type sa imong gusto nga format. Click lang ninyo. Daghan kay kapilian diri. So naa diri GIF. So choose ninyo ang JPEG kini. JPEG, then rename ninyo, then save. Then quality 12 maximum. Then okay. Then i-locate na to asa na to gibutang. So dara siya. Na-save na siya as JPEG format. Diba black siya kay black man ang ato ang document. Wala man tay gibutang. So mo na siya ang explanation sa menu bar na to. So mo na yun pinaka-importante na to nga mahibalaan sa Adobe Photoshop. So diri sa right side, so na diri properties, adjustment, library. So mga additional tools na lang niya na atong magamit pod sa puhon. Importante sad kayo ni. So diri sa ubos, so na diri ang layers panel. So diri tanan atong layer maipon diri tanan sa tuang layers panel. So kita nyo sa itong layers panel, isa lang kabuok layer ang atoa. So ang layer na to is mo ni siya si black kaning background. So usa na to pag-add og layer. So diri sa ubos sa layer panel may makita nga plus. So click na ninyong plus, automatic create siya og empty layer. Walay sulod ni nga layer. Diba wala may makita kay empty man siya. So ug mag-draw ko dara og shape nga white. So di ba nidikit siya dito sa layer. Then rename ninyo box. So man na siya duha na ato ang layer diri. So layer man na siya ato ang first layer, then second layer. Si second layer is kining si background nga black. So gusto ninyo ibutang ning si box sa loyo sa background to nga black.
Wait lang ha, i-rename sa naka background. So gusto ninyo kining si box ibutang sa loyo sa ato ang background, so i-drag lang nato ni siya. So click na to ning si box nga layer, then i-drag na to siya pa ubos. Okay? So, di ba nawala na siya kay ano, nasa lipdan mo siya sa tong background kay ano. Ug unsay mauna mo gud sa layer, mao siya ang mauna sa atong perspective sa sa camera sa to ang document. Di ba? Gets ninyo guys? So, ibalikan lang ninyo ha og wala mo kasabot. So, di ba sa background naguna ang background diri sa tong layer, di ba? Ang imbis ganiha si box ang nauna, so karon kaya ato man gibalhin si background na ang nauna. So, pasabot si box nga katong layer ganiha na sa luyo sa background maong dili siya makita. So, saan na to siya para makita na to siya. So, pwede po nato ni siya i-move. Di ba? Na siya sa luyo sa ato ang background layer. So, inana lang kadali o unsaon paggamit sa layer panel o unsay gamit sa ato ang layers panel. So, nana lang ang explanation, din ang channels wala dili na kay ginagamit. So, gamit ni siya sa puhon na to nga tutorial. So, sa pagkakaroon kini ang importante nga mga panels inyohang dapat matun-an. So, nana lang kadali sa sa layer panel i-explain. So, sunod is about sa ihang opacity. Ang pasabot sa ihang opacity is ihang transparency ug unsa siya ka kabagaon or unsa sa kanipison. Like for example, kining background, di ba solid background siya, di ba solid kay siya. So og babaan akong opacity niya diri, di ba 100 kita ninyo, ini-click na ko ning background, di ba ang opacity niya is 100%. So sabon nako siya og 50%. Di ba? Kita ninyo nipuhaw siya. Then ang nakita niyo is kining transparent background na lang. Kay kay ang transparent naman niya ay ato ang opacity naman na gi-apply siya is 50 na lang. So if patasan na tog 70, mabaga-baga siya. Then ibutang na to siya 80, baga-baga siya, then hantod 100. So mo na siya ang pinaka max niya nga opacity. So si Boxpod gusto na to hinayon og opacity. So si Boxpod atong i-click ato ni nga layer, then sa iyang opacity ato siyang adjustan og 50%, di ba? Hinay na kay iyang kumbaga ihang color, puhaw na siya kay ang iyang opacity man, iyang transparency man isa to ang gi-adjustan og katunga sa iyang max. So 50% na lang siya. So ibutang na kog 20%, hinay na jud kay siya opacity. So 100 na to, mo yun iyang max opacity. 100%. So nana lang kadali ang ato ang paggamit sa ato ang layers o opacity. Sunod, atong tun-an na pod is unsaon pag-delete sa ato ang mga layers. So say like for example, kini si box, di ba? Isa ra siya ka box. So isa ako sa siyang i-transform. So, di ba isa lang siya ka box nga layer. So o gusto na ko siya i-duplicate, so click lang nako ning layer nga box, then right click, then duplicate layer. Then kamo na bahala og unsay bag-o niya nga pangalan na po. So si box 2 na siya. Ay mao man siya si 1. Okay na si box 2 na ni siya. Then drag na to. Move na to siya. Then okay, duha na siya. So napod shortcut key ana para dili na ka mag right click pa. So click to ninyong gusto nyo i-duplicate like inani. So control G sa inyong keyboard. G nga jar. So automatic create siya new duplicate layer. Pero ang nakakuan lang kay wala siya name. Automatic si Photoshop maka-create og name niya nga duplicate. Gets ninyo guys? So nana lang kadali pag-duplicate sa atong layer. So karon na duplicate naman na to. So pangutana unsaon pag-delete. So dali lang kay na siya. So click to ninyong gusto nyo nga layer nga gusto i-delete. For example kini first i-click ninyo diri sa inyong workspace kaning for example kining box. So, i-click na ninyo, automatic man ni mag-highlight diri sa to ang layer panel. I-click mo na to ning isa, automatic dili na to sila mahibalan og asa sila diri sa layer panel na to. Naba siya sa pinakauna, naba siya sa pinakatumoy sa tuang layer diri. Kay naman tay layer diri nga 5 ka buok. O 5 ka buok. So diri ninyo makita og ikapila siya diri sa tuang layer. I-click ninyo.
Basta i-make sure ninyo nga ang inyong cursor is naka-auto select. Once mo dili wala na ninyo na check inyong auto select, dili mo ka select dara. Ug unsay na select sa inyong cursor nga unsay na select sa inyong cursor dati, mo lang jud siya ang ma-select. Kay wala man mo nag-auto select. Once ma-check na ninyo, mag-click mo, automatic maka-select siya og unsay maigo sa imong cursor. So, aron unsaon pag-delete. So, click lang to ninyong kini, for example kini atong i-delete. So, makita niyo diri ni highlight siya sa to ang layer panel. So, mo jud ni siya. Pwede na to i-hide. Pwede po na to i-delete. Kay og i-hide na to, naa pa siya diri sa layer magpabilin. Naka-hide lang siya. So, og i-delete na to, wala na siya forever diri sa tuang layer. So, kani, i-hide na to. So, wala siya. Pwede na to siya i-hide tanan. O gusto ninyo nga magpabili na sila. So, o gusto niyo nga wala na dyan sila forever. So, click na ninyong layer, then, click ninyo nilang turag trash diri nga icon. Then, delete. Ana lang kadali. Pwede po, shortcut key sa inyo ang keyboard is delete. Okay, inana lang kadali mag-delete sa ato ang Adobe Photoshop. So, kana lang. So, mo lang jud na akong gi-explain sa inyo ang pinaka-importante nga gamiton nato sa atong Photoshop, sa ato ang Adobe Photoshop. So, sa uban pa, ayon na ninyo guna-una kung sa pa kay sa sunod tutorial na to, i-explain man jud ako ni tanan sa inyo ha. Walay may bilan ni. I-explain ako jud ni sa inyo ha tanan. So, sa pagkakaron is introduction lang sa ni sa Photoshop. So, ug unsay gamit ani niya, ug unsay gamit ato niya. So, nana lang sa pagkakaroon nga video. So, see you sa next tutorial.